maayong adlaw kanimo. Ang mensahe karon nga imong madunggan may tungod kini sa pagka kinahanglan ka nga maborn again. Sa Juan Kapitulo 3 versikulo 7, si Ginoong Kristo mismo nag-ingon, kinahanglan maborn again ka. Ang pulong kinahanglan nagpasabot nga dili pwede ang tao pasudlon sa langit sa gingharian sa Dios kung dili maborn again. Si Ginoong Kristo mismo ang nagsulti ni ana og dili siya pwedeng masayop kay siya ang nagwali, siya ang nagtudlo nga ang tao kinahanglan maborn again para makakita o makasulod sa gingharian sa Diyos nga maong langit. Juan Kapitulo 3. Ang tao nga gibuhat sa Diyos kay balo ka ba aduna kay tulo ka parte. Aduna kay espiritu, aduna kay kalag ug adunay lawas. Unang Tesalonica 5:23. Kung mamatay ka sa lawas nga kamatayon, may kamatayon manggid ang tao, way mo gamot din hining kalibutan na ang imong lawas mo balik sa yuta kasi yuta na gikan, ang imong espiritu mo balik sa Dios kay sa Dios na gikan. Ecclesiastes 12, siti ang imong palag duha ang pwedeng mapadulungan, impierno kung dili ka iya sa Ginoo, langit kung iya ka sa Ginoo. Ang iya sa Ginoo mauna ang mga naborn again na ug ang umaabot nga maborn again. Pero ang dili iya sa Ginoo nangamatay na sila o umaabot nga mga matay sa lawas nga kamatayon nga dili sila born again. Sigurado nga ilang kalag impierno. Duha ang pwedeng padulungan sa kalag. Kalag sa born again, siguradong langit. Kalag sa dili born again, siguradong impierno. O gusto ang Diyos nga makahibalo ka pag ayo nga kinahanglan ang gigamit sa atong Ginoong Kristo nga pulong, o ang pulong must sa English, kinahanglan sa Binisaya, di pwede ang tao pasudlon sa langit kung dili himuon sa Dios nga anak niya pagbalik, mao na ang born again. Ang born again ako ning gibalik-balik pagtudlo dinhi. Ang born again dili relihiyon. Ang born again pagtulon anak nga gitudlo ni Ginoong Kristo. Nga bugtong pagtulunan nga ang tao makakita o makasulod sa gingharian sa Dios nga maong langit. Kana ra nga pagtulunan og si Ginoong Kristo mismo ang nagsulti ug dili siya pwedeng masayop. Nganong born again man? Ang born again sa pagpasabot ingon niini. Ikaw nga tao sa panahon nga ang sala wala pa nisulod sa kalibutan, anak ka sa Diyos. Gikan sa panahon nga ang tao gibuhat sa Diyos hangtod nga ang sala misulod sa kalibutan, kana nga panahon ang pagtan-aw sa Diyos kanimo, anak ka niya. Tanan nga mga tao anak niya, tungod kay wala pa'y sala nga misulod sa kalibutan. Pero sa panahon nga ang sala misulod na sa kalibutan, hangtod nga ang tao maborn again, kini nga gidugayon kini nga ang pagtan-aw sa Dios sa tao, hurutanan mga anak sa yawa. Ebanghelyo na San Juan Kapitulo 8 versikulo 44, naghisgot ang atong Ginoong Kristo, siya mismo ang nagsulti nga ang tao na himong anak sa yawa ug dili pwedeng masayop siya kay siya ang kamatuoran. Ang tao iyang ginganlan, ikaw ginganlan ka nga anak sa yawa, ug ang imong pagkaanak sa yawa ang kuna para ang atong Ginoong Kristo nga manluluwas mahimong nimong personal nga manluluwas sa imo nga kinabuhi. Para ang imong pagkaanak sa yawa himuon niya nga maanak pagbalik. Kaysa panahon nga dawaton nimo siya, ingon nga imong personal nga manluluwas, mauna ang panahon nga ang Diyos Amahan mutawag kanimo nga anak niya pagbalik. Mauna ang born again, tawgon kaniya nga anak. Juan 1:12.
o ang pwedeng makahimo niya na ang balaan nga espiritu ra. Tingali mangutana ka, asa si Ginoong Kristo kay akong dawaton. Si Ginoong Kristo nag-ingon, duha o kung tulo nga maghisgot sa akong ngalan, ana ako sa ilang taliwala. Niingon pagid ang atong Ginoong Kristo sa pinadayag 3:20, ako nagatuktok o nagatindog sa pultahan sa inyo nga kinabuhi kung dunay muabli sa pultahan kaniya mosulod ako. Mosulod siya kang kinsa sa tao nga mudawat sa iya. Si Ginoong Kristo dili dayo nga dawaton, ug ang panahon sa imong pagdawat sa iya mo na ang panahon nga ikaw nga tao tawgon ka nga anak niya pagbalik o born again. Ang pagdawat sa atong Ginoong Kristo sunda kini kay ako ning igiya kanimo. Ginoong Hesus, kikinahanglan ko ikaw ug dawaton ko ikaw ingon nga akong Ginoong manluluwas sa akong kinabuhi. Sulod ka karon kanako Ginoong Hesus. Salamat nga ikaw ni saad nga mosulod ikaw kung ikaw pasulod. Salamat ka ani ka na sa sulod nako. Salamat nga ikaw naghatag ka nako sa kinabuhi nga walay katapusan ug imo usab ako nga gipasaylo sa tanan nako nga mga sala. Salamat nga imo na ako karon gihimo nga anak sa Dios pagbalik pinaagi sa imo nga Espiritu Santo. Salamat nga born again ako karon. Himo ako nga tao sumala sa imong kabubuton. Amen. Kung ikaw wala pa ka nakadawat sa atong Ginoong Kristo ingon nga imong personal nga manluluwas para ka mahimong born again, sunda ka to mong pagampo kay ang atong Ginoong Kristo nag-ingon kung dili nimo siya dawaton anak siya wa, pero kung dawaton mo siya mahimo nimo siyang maimo siyang personal nimo nga manluluwas, tawgon ka niya nga anak, og mao na ang pagkahimo nimo nga anak sa Diyos pagbalik. Kung ikaw tinuod na nga imong gituhuan nga born again 100% tapos di ka maka-point out kanus-an nimong gidawat si Ginoong Kristo, pwede nimong dawaton pag-utro sa pagsiguro. Kaya ang pagdawat sa atong Ginoong Kristo pag-utro sa pagsiguro, dili sa iyo kinsa may dili maniguro sa langit. Ang langit dili basta-basta nga lugar sarang ninduta, kalipay ug ang impierno dili sa basta-basta nga kapaitan ang mga tagamtama dito sa mga tao nga may impierno. O balik-balikan ni nga mensahe para masabtan gid mo pag-ayo, kini nga mensahe para ni sa imong kalag nga makasiguro nga ikaw nagkinahanglan gyud nga himuon sa balang espiritu nga maanak niya pagbalik. O ayaw gid palabiyang panahon sunda ka tong mong pagampo kay mao na ang panahon nga tawgon ka sa Dios nga born again. Daghang salamat.